Ma, Nay, Mami, Mama, mao kini ang sagad natong itawag o ipangsangpit sa atong inahan kung kita adunay tuyo, gikinahanglan, hangyo ug uban pa. Sila ang sagad natong tawgon ug sangpitanan panahon nga kita adunay panginahanglan. Sa ilang pagkamahigugmaon sa ilang mga anak, ilang buhaton ng tanan aron lang nga maluwas sila sa kalisod. Karong buntaga, atong mahinabi ang usa ka inahan nga mohatag og inspirasyon sa mga inahan labi na sa mga solo parents. Ug makauban na nato sa programa Rain Nanay 2023, Ma'am Mary Jean Ople, gikan sa lungsod sa Asturias. Maayong buntag, Ma'am Mary Jean, kumusta? Ug welcome sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag sad, sir. Ako di ay si Mary Jane G. Opley, ang napiling 4-piece Nanay as of 2023 nga taga Bago, Asturias, Cebu. Daghang salamat, Ma'am Mary Jean, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Unsa may gibati nimo, ma'am, nga ikaw ang giila karon nga Rain Nanay 2023 champion sa DSWD 7? So ako, sir, is kanang not involving money nga dili na nalipay ko, sir. Ang ako is nalipay bitaw ko, sir, nga ang akong kaagi is ma-share nako ngadto sa uban kung unsa nako pagpadako akong mga anak, yung unsa nako pagdisiplina o nganong nakalatas ko sa mga pagsuway sa kinabuhi. Unsa may mga preparasyon kuno nimo, unsa may mga pagpangandam nga gihimo aron ikaw ang mudaog ini? So dili naman gid, sir, kailangan jud nga mangandam ka, sir, kay on the spot man gud siya. Then ang mga question is kuan gid kay, sir, kanang ana jud ba sa actual. Then before me ana, sir, is interview me, then nakuha na ko kung insay ilang mga question. Nanay ug tatay ka at the same time sa imong mga anak, unsa man nimo pagpadako, pag-amuma sa mga bata, ma'am? So first time gid, sir, is kanang dili gid lalim sa akong pagka solo parents. Sa unang mga panganahon nakaana ko nga lisod ang pagpadako isip usa ka nanay ug tatay sa akong mga anak. Pero kung imo lang yung hunahuna-hunaon, sir, wala kay laing choice, kay ikaw ra ang mubuhi sa imong mga anak. Lisod man sad kay, sir, nga imong biyaan kay magunsa na lang sila. Unsa may mga pamaagi nga gibuhat nimo aron nga makalingkawa sa kalisod, masabutangan ang mga hagit sa sir, kinabuhi? kanang maobra ko, sir, nya kanang makakwarta ko, nya kung naay mga lain pang trabaho nga makwartahan, sir, mo adto ko tanan sa farming, sir, kahibaw na gud ko ana nga muhangyo ko dito sa tilingan ako nga ako'y mo spray sa iyang maisan, then makakwarta sad ko. Ma'am Mary Jean, unsa tambag nimo, ma'am, sa mga inahan nga dunay susama og kaagi pareha nimo kaning mga single parents? Ang akong tambang lagi nila, sir, no, nga alimahon lang gid nato pag maayo ang atong mga anak, sir, kanang giyahan nato, disiplinahon, ipakita nato nga kanang kung unsay dili maayo dili gyud, kung unsay sakto isakto gyud, sa dili nato itolerate kay mudako niya sila, sir, nga dili maayo bitaw nga ehemplo sa katilingban. Og isip panapos, Ma'am Mary Jean, nindot kay imong istorya kaagi sa kinabuhi. Unsa poy mensahe, ma'am, nga buot nimong ipaabot, ipaambit sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karon? So akong ipaambit sa mga kapuso nga nagtan-aw karon, kanang whenever nga ang problems mo ka, mga obstacle, ma-hindrance sa kinabuhi, dili gyud nato kanang dili ta mo give up, kay maunay mga step nga padong sa sa atong kalampusan. Daghang kayong salamat, mama, for joining us this morning. Pagpaambit sa imong istorya sa kinabuhi, mga kapuso. Rain Nanay 2023, Ma'am Mary Jean Ople. Daghang kayong salamat, ma'am. Daghan sang salamat kayo, sir, sa inyong pag-interview nako about ana. Thank you kay, sir. Thank you, ma'am.